masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulyat. Sige, panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paniyaw mo, mao ni istorya, niadtong karang panahon, dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pa yun? Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalitan ninyo sa RMM Production Center. Tatak RMM! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Ay, bisay luwa taon ta mga bata. Medyo paggaw-paggaw kita karon na. Murag paggaw-paggaw ni tingog na to. Unsaon nga may kuwang nga tas tugo sa mga bata. Kay makatug tag alas 9, makamata tag alauna. Inam ta katug ug balik. Ari no oras mga alas 4 inaw ta makatug. 14 man dugaya na to makatug ani mga bata. Pero ibaw ta mo ha. Karong gabi ana sa patupat. Doon natin drama din ha. Nga naguluhan. Langit kakilat ko. Basta makalingaw kaning langit kakilat ko mga bata ko katawa. Nagdrama dito sa Zone 6, Zone 0.5 Ahos, 6.5 Ahos, Zone Ahos Paknaan. O dito mi at taligawan lang Sir Charlie dito sa tanang mga katawhan nato dito. Saon nga hapit man sad alauna to nagsugod ang ato ang hapit na mo mag alauna nga atong drama. Okay na, pero sige lang, okay na. Ay, natas akong sugilano ninyo mga bata, basta karong gabi karong gabi magkita ta diha sa patupat, Barili. Kiniupos pagdapit sa atong pinalanggang Vice Mayor nga nahimo sang former mayor diha sa Barili, si former mayor Julie Flores, ha? Magkita ta ninyo diha. Okay mga bata, mga kasama, ako lang ni pahibaw ninyo nga aniya kining Pasko ni Migo Digong nga sinuwat ni Inday Matet kabudlan niya. Atong treatment ani si Ate Martes Barbalboris ang atong spinner, wala ang atong manager sa Umandak Refilling Station. Umandak Water Refilling Station si Kuya Joel Bencio niya atong soundman ang pinakabangis sa DYHP nga buutan kayo kinabutanan si Kuya Ricky Bangis Garing. Liwat ni siyang Sir Ariel tagiya sa Iking Binding and Rope Installation. Mga master ni sila sa Iking Binding and Rope Installation. Master sa ni si Sir Iking, Sir Ariel Mangkao. Nilaganda mo na resulti mga bata. Aniya kung aso ninyo ang Pasko ni Migo Digong. Malipayon ang mga kabataan giwindi din sa atong ginsakupan. Malipayon lagi ang tanan. Tungod kay ilang nasaksihan ang kamaya sa imong panagway. Apan sa akong himatikdan, dili kay karon lang. Kung dili, daghanang hikayon nga kuwang siyang kalipay ang bugtong tang anak si Digong. Ha? Kung sabot may pasabot, ha? Akong ina, pasabta ko.
Si Prinsipe Digong. Akong naobserbahan nga pirmi kining masulobon nga magsudong sa ubang mga kabataan sa atong kalibutan. Di ko makatugo din eh. Ipatawag si Prinsipe Digong. O ipatubang na ko. Mando ko kini, isip hari. Tao ka! O ipatubang si Prinsipe Digong! Nauman na lang ang Paskupan o pagkikoy na dawat na binaskuhan. Ingon na mong mga silingan. Kutob pa ko no ang Pasko sa Pebrero ingon sa mga insik. Pero ang tutlod, wako'y regalo nga kanang gikan ni Santa Claus. Unta, Santa Claus, asa man ka? Gusto kong makakita nimo ug mag-akus ka. Madungog ang imong hingog ang mukatawa ug mag-share og bisan unsa lang nga stories. Labi na bahin sa imong gipuy-an, sa inyong lugar ug sa mga bata nga imong nahatagan o pinaskuhan. Please, Santa Claus, ayaw ko pakyasa. Pakita na nako ug takai ko pinaskuhan. Ikaw mo'y gusto na kong madawat nga pinaskuhan. Please, please, Santa Claus. Please. Please. Naluin ako ni Muday, nga permi kang maghukdong ding ning dapita. O dinipagit sa among kaharian, ibabaw sa among king harian. Sa may akong buhaton, aron ka mubati o kalipay. Please, Santa Claus. Dili man na akong gikinahanglan. Di ko malipayan ang mga dahon ni mo sa dakong punuan sa kawing nga magsayaw-sayaw. Ang akong gusto, mao nga makita og magakuskus si Santa Claus ug madawat ang iyang regalo bisan humana ang Pasko. Pinaskuhan ni Santa Claus? Maluoy ka. Ay, unsa man lang nga klase sa pinaskuhan? Santa Claus, kuno. Ihatag si Santa Claus isip akong pinaskuhan. Aron malipay ko ining Paskuha. Please. Ibaw pa lang ko. Unsa nang iyang mga gipanulti. O kanang Santa Claus nga iyang kingon. Ako ginantang ihatag aron malipay siya. Bata, luoyan ni Moy. Gusto, pangita ko paagi nga mahatag ko kana. Pero, kinahanglan sa bunta nga makaila ka og masuod kong higala. Tupag sa ani, uy. Asa magkalapitan, naglaglaag ba? Uy, Tupag ako, uy, ani. laing bata, ug nangita siya sa gingalag ani. Tempo, kuno ako masayop, kining bata nga niya dinhi. O niyang gipangita, ani di ayang pangahan. O kanang bata nga nangita niya, kaya tingali ng igsuon. O kaha, amiga. Ani, uy, asa lagi ka? Tupag ako ba? Logo sa nimo, uy. Asa kumapil sa kasaba ni nanay nimo. Oh, Tupag gusto. na pagkain mo nanay do. Iyang amiga kinang nangita Ani, niya. Pero si Ani, way hunong sa paghilak. Luya po niya, uy. Magpakita ka ko niya, no? Di ba kay siya mahadlok na ko? Pakita ka ko niya, no? Dili ba kay siya mahadlok na ko? Kararang pagsipilig kong! Ayan, yan na siya. Di pa sasakos mga kanahan nga sinugong sundalo ni Ama. Pasalaw ako talahorong prinsipe kong. Kagania ka pang gipangita sa mahal ngari. Laki na hibalo laki ko. Gipangitan ako sa akong ama nga hari. Nabala ka siya kung nganong wala sab ka dito sa imong halangdong trono, mahal na prinsipe. Tali na, prinsipe kong. Kita maglangay. Aron dire mo samot ang kabalaka o kasuko sa talahorong mahal ngari. Ay, sip-sip yun mong iyang mga sundalo na. Sip-sip yun mo sa akong ama. Sige, mapauli ko. Pero ayaw mo pagpakita niya ng batang babae. Nga, masulubon, ha? Masulubon. Ganina pala, nagsigiyo ka ng hilak. Ganina na ba ko naluya na niya? Ang tudlon, sige hilak. Sige sulti nga gusto niyang makita si Santa Claus. Bisan humana ang Pasko. Unsi day dakoy ang Santa Claus mga sundalo. Ngano naman sa mahal nga ama kong hari. Katapusan mo na kining paglaglaag! Dito sa yuta, sa kalibutan nun!
Remix. Ngano pugnan ba siya kunimo nga mulaag, ama? Igan pagi kunimo nga mulaag sa mga kabataang kalibutanon? Ayaw subaka ang balaod dining atong gingharian, Prinsipe Digong! Pero, ngano pugnan man kunimo, ama? Tungod kay wa sila mahaangay sa imong pagkaikaw! Kay ngano, lagi? Pasabta ko. Mga buutan man sila nga mga bata nga kalibutanon. Sa akong pagtuo, mga maayo man silang higala. Mapahimuslanon silang taga-kalibutanon. O labaw sa tanan. Way mapili nila. Mga traitor sila. Unsa? Traitor? Tutuki silang pamilya nga taga-kalibutanon. Ama ko, unsay gusto nimong palutahon nining nagbukal-bukal nga tubig sa dakong kawa? Imo karong mahibawan kung unsang klasiha sa ginikanan ang imong makita sa usa ka pamilya nga kalibutanon. Pero lahi si Ani, ama ko. Nabuang ka na ba? Mahal kong prinsipe! Dili ko buang! Dili ko buang, ama kong hari! Unsa? Og sige sama na! Sakit mang tubagon pero pugson ko ang pagtubag sa mauni mong pangutana. Ama! Intaon, mahal kong haring ama. Og inansab ka nimo, mahal nga prinsipeng Digong. Gusto na nanay inyong panagsulti. Ayaw ninyong himo ang away ang nahitabo. Wapay nahitabo, mahal kong Reyna! Apan mo abot ka na kanila! O ingon man, dire sa atong kingharian! Mahal nga hari. Busa! Akong tambag ka nimo, mahal kong prinsipe Digong! Likay! O hikalente! Ang plano mong pakighigala sa taga-kalibutanon! Dili ko masagot! Dili ko makahimo na lang imong gusto, mahal nga ama hari! Supakon ko ang imong balaod! Oh, Prinsipe Digong! Pasaylo ako, haring ama! Pakyason tagid ka! Pagpili! Pagpili sa silot nga akong ipahangtang ka nimo, Prinsipe Digong! Patya na lang ko, mahal nga amang hari! Anak na lang ko! Ayaw ni ana, Prinsipe Digong. Dili ko gustong mawaan na mo. Ayaw pagsulti og sama ni ana. Pasaylo ako ninyo, inahan nga rin na. Huwag talahurong haring ama. Apan nausa na ang akong hukom karon. Nausa na! Pwes! Sa dili ko may kapamtangan sa unang silot, Prinsipe Digong. Tutuki! Huwag tanawa. Aninawa dihas nagbukal-bukal nga tubig. Kung unsang klasiha silang pagkaginikanan, silang buktong anak na babae. Sa nga! Mayaw ko ninyong prisuhan din sa kwarto na itay. Maluoy mo. Maunay angay ni mo bataa ka. Anong ignon man ko ninyo ini? Pagawas ako ninyo. Pagawas ako ninyo. Maluoy mo. Paggawson lang ka na mo din Kung makahatag kag na kong laing imnunon nga akong matungag. Nakasabot! Kaluoy niya. Naluoy ko niya. Luwason ko siya. Anak, kung makagamit ka sa imong mahika, nga imong nagatunan, Prinsipe Digong! Dili ko masugot nga hasta si Ani. Masilutan nga. Wa man siya isala. Pati dahil kinayang yang nanay o tatay. Wa sila'y pagpanggan ni Ani. Pero ako, lahi ko. Tabangan ako si Ani. Bisan unsa pa'y mahitabo. Luwason ko ang akong higala nga taga-kalibutan. Nay, tay, pagawas ako ninyo. Ayaw ko prisuhan.
akong nabati. Nanay! Lo, Tatay! ito na may nagilak. Asa mo? Ah. Uy, inataw ko ninyo. Pero asa man si Dapita? Risuaba! Maluoy mo! Nanay! Hello? Oh, Tatay! si Ani man ron. Maluoy mo! Salbakuta! Uy, ina ko Ngano dili. maka? Murag tuan kan ang iyang tingog sa ilang bay. Nanay! Salbakuta! Ako at doon. Oh, la. Ni anak ko sa may bintana. Kung ako masayo pa. Murag naara sa kwarto ni si Inday, Ani. Ani? Ikaw ba na, Ani? Hala, Ani? Tulindoy! Oh. Ikaw na, no! Tulindoy, tabangi ko, be! Gipreso ko din sa kwarto! Nganong gipriso man gani nanay tatay ni mo, Ani? What lang, wag ko kaybaw! Ayaw, nagpangutana! Tabangi na lang ko tulindoy nga makagawas din aron makapalayo na ko din Salbakuta! Uy, ano man? Ayaw na pagdagdag pangutana pa. Tabangi ko nga maguba ng bintana aron ko makagawas. Sige na. Pangitan di agbato nga imong itukdok aron maguba ng bintana. Dali na tulindoy. Ani. Nana, nakagawas ka na dyan. Salamat sa pagtabang ni mo na po, tulindoy ha. Kinala makapiyat na dayon ko din sa di pa moabot sila si nanay ug tatay. Uy, Ani, ayaw nang naunawi. Mulayas ka din eh. Bata pa na mo Pangagpagit ka. Asa mong kapaingon? Unya na lang inigdako ni mo. Inigkabatanon ni mo. Ayaw lang ron. Di mahimo tulindoy, oy. Mulayas na ko din Hindi na ako makaantos sa pagtratan nilang nanay na ako. Muna dili ko nila anak. Kung paninoon ko be, tulindoy, nabangi ko nga makapalayo ko din Salbakuta! Unsa? Way batasang anak ka! Way gabaws! Ayun na. Ayaw niya paghilak, oy. Ampay sa di mong mawa si Ani ba? Unsay ampay? Nabuang ka? Nga sa ato pa ako day imong gibasol nga nung nagkaipsot ang atong anak? Oh, dayag lang. Ikay akong gibinlan ni Ani, pero unsa may imong gibuhat? Milakaw ka, ha? Sigurado yung makaikyas ang imong anak. Hoy, kadahan kang banaha ka. Ikaw ba mo ay nagpriso sa atong anak sa kwarto, ha? Nga karon ako imong pagkasadon. Oh, ang! Nagdinanghag man ka, ha? Nagdinanghag ka. Gipasagdan lang nimo nga. Mahibilin siya din nga, maurang usa. Unya, sa may gusto nimo mahitabo, ha? Ay. Kita ang mag-away, ade? Saban? Ha? Sukol ko nimo ba magpagaw ko? Ay. Sige. Ha? Palahubog ka na ko. Sige lang kang inom. Ipasagdan lang nimo ang atong anak. Unya, ako pa imong basulon. Hala, sige. Kita'y mag-away! Biyahin na lang ko din tulindoy. Mabuhi na ko din Uy. Sige na. Yan, di ka. Unsa mabuhay ka din eh. Ipawa ba kag unsa ning lugar, ha? Mas malipay ko din nga makinusara. Basta sige na, balik na sa imong aki. Luwas na ko din Ayaw kabalakan ako. O please ha, ayaw tukanin sila si nanay ug tatay kunain ko ha, tulindoy. Aron dili ka maapil sa ilang kasuko nako. Salbakuta! Tudluan ni ko nimo pamakakani. Basta lagi. Sige na, biyain na lang ko din sa lasang. Luwas ko din Pasagti na lang ko. Basta baya ha, ayaw yung tukanin sila sa nanay ug tatay kunain ko. Sige na, lakaw na tulindoy. Ani! Naibaw ko nga luwas ako din Ngayon na ko puyo. Di na ko kanaang mubalik sa amo. Ani! Nata? Tingog. Nainitawag na ko. Kinsa ka? Ani, ako ang
imong amigo. Ha? Asa ni mong tingog? Asa ka? Niya ko ining nagugdugdong mga bungtot. Ako si Digong, ani. Hala, nakailak ka na ako? Oh, Diwindi! Usa ka ka, Diwindi! Gusto ka? Hala, Ayaw kadlok na ko. Gusto lang ko nga makigala nimo. nganong nakailak ka na ako? Dugay na ko gusto nga makigigala nimo. Nakitanti ka dinhi nga naghilak. Oh, Ayaw kabala ka. Gusto na ko makigigala nimo. Ayaw lang kahadlok na ko. Pagkadako biyang kanahan ni mo tulindoy. Nagpatuloy ang kamalan mong tinubagan ni mong pagkagwat sinanggo ni mo. Nagtugan yung gusto tinodoy. Oh. Talbak ko, takang dako. Ikay kanahan. Hilom! Mutubag babagay. Sukuman di ay. Bawa na sa tubangan be. Bawa. Madapugan ka magilba. Madapugan tayo ka. Kana kung makay mo kagpasakit ako na eh. Wais ni Do. Tabang ko! Si Ani! Nakadungog ka ng tulindoy. Kadungog ka. Si Lilit. Nga naman ka. Karong siyagit ba ka ng bata? Noy, si Ani, Noy! Ani! Uy, hala. What's banggay na itabo ni Ani? Hoy, hoy! Hoy! Hoy, Lilit! Lit! Nga no ba? Dool rin, hoy! Sa Lit, abila na nawa mo akong kahubog ni kalakihan nun. Sa itong isulti mo. Isibigaan ni ba? Tos ka nasangan. Wala kinabuhi. Patay na siya. Usa? Oy. Usba ang isulti mo. Usba ang isulti mo, ha? Lit. Kinsay namatay? Si Ani Goodnoy, imong anak. Ha? Oy, di na tinood, ha? Dili! Salbakuta! Noy, ato na to si Ani. Talada yun, Noy. Magdalita. Lit. Unsa gitong isulti mo? Unsa to? Isibigaan ni ba? Tos kalasangan. Wala kinabuhi. Patay na siya. Unsa? Murag nagbalik-balik akong kaya ni. Usba, subay. Usba, perbida biyan eh. Di na tinood. Dili! Tara, adon to sani. Tala na yun, magdalita! Hoy, Lit, hindi alam mo tas tunga-tunga sa lasang. Bebe, hain man. Hain naman giingon ni mo nga, imong nakitaan nga patayng lawas ni Dayani, ha? Asa man? Paghuwat ko, Noy. Paunaw sa may noon. Uy, kanahan! Ay, kung inaala pagtubag, ha? Ay, duklon di ka ron, ha? Suko na gidayon. Tulindoy. Sige na, Lit. Tudloy na lang git mi dayon, asa? Hi! Magihaytan ninyo, oy. Usa! Unsa? Ala, nga nang ni amang kumakaigda sa laya nga mga dahon nagsabot. Madali ko barog. Ikaw na sad. Unsa ako ni sa mani? Ikaw cute laki. Klaro, oy. Nakaila ka na ako, Nga nang ni amang kalitlit. Why kinakaila ka pa din ako, ani? Unsa day na itapo, ha? Dunaroy mo abot, inang nagduwa rata din niya. Nagduwa day ta, nga wa man. Kaya mo kasabot, oy? Anong masuko man ka, oy? Nga tinuot man sad, wa man tagaduwa. Gamay na lang yung kay kuwang, ha? Lainan ni mo, oy. Mura mang kagdili, amiga. Adi bitaw? Sige, oy. Ato na lang ko. Magpalayo ko ni mo. Total, wa man sa bitaw ta mag-upan pagpadong diri sa lasang. Di ko masagot, be. Magpuyo, ha? Ay, dagang kiyaw-kiyaw di, ha? Lainan ni mo ron lit-lit, oy. Lain kay ka. Uy, kilakon man ka. Gilak lang. Masaig lakaw, ha? Ayaw yun. Nga no, laki. Yo! Oh! Napagkaitan mo yun, Ani! Ani! Hello. Tubagan Tingog ro ni tatay. Klaro ka
maayo nga suko iyang tingog. Litlit nga no di ay ni, nganong niya sila si tatay og tulindoy. Butang! Wa ko nga ibaw! Amo na kani! Ahay! Utang-ut, tinanggap kong prinsipe Digong. Ahay! Ay akong pakitanin. Yan ang imong magulanong Paraguay. Maluoy ka sa tong anak na prinsipe, mahal kong hari. Ay maaga kung unsa ko kung maulay masuko, mahal nga reyna. Sabton ta na lang ang atong anak. Ayaw supaka ang mga balaod sa kong gingarian. Enang reyna. Gusto ko lang makita nga saya ang atong anak na prinsipe, mahal kong hari. Gwardya! Nganong gitawag mo ang usa sa tong sakop nga sundaw, mahal nga prinsipe? May ipabuhat ko sa gwardya nga akong gitawag mahal nga amang hari. Dili ka kautugutan nga mulakaw. Niningtak na sa kagabiyon, prinsipe Digong. O kung unsa magalang imong isugo sa tong sundaw, ayawin pa dayon. Way makapugong na ko ni Higayo na mahal kong ama. Masinupakol ka na karon, prinsipe. Ngano? May kasukol ka na ba sa akong pagkahari? Nining maong gingarian, ha? Aduna ka na ba sarang ikasukol? Prinsipe Digong! Ikaw ginang mabasol ining tanan litlit. Ikaw gyud. Ilom ni day, anong ako mong panday babasal, be? Tungod kay gisamok man ko nimo diri sa kalasangan. Apas-apas gid ka. Gipangitagit ko nimo. Gikuba pa nimo ang dagkong bugto-bugtong lapok nga mo'y pinayanan sa mga linalang nga ilom nga namuyo dinhi. Unsa naman na imong ipangyaw-yaw, eh? Taka naman lang kagyawit din, ha? Unsa to? Mga linda lang nga namuyo dinis na hilom. Angay ka nga mangayo nilang sorry. Aron dili ka pahamtangan og silot litlit. Ilom di ay, may pimatog na. Gabi na kayo. Hala. Unsa nang kusog nga nagtuyok-tuyok ng hangin? Hala, likay ana nagtuyok-tuyok nga hangin litlit, oy! Sayon ra kay pagpauno nga nagtuyok ng hangin. Sayon ra. Kini, may nabilin pa kong tubig. Ako ning ibubo pakalit anang nagtuyok-tuyok nga hangin. Ingon ini ay, kontinsa ka man gani, nga naasod anang nagtuyok-tuyok nga hangin. Daotano dili, kini ang mga inimo. Kingo gagamay? Siyagi sa duwindi? Ani, na duwindi, nakabati ka? Ani, duwindi! Ha? 20? Asa man? Asa ang gingon ni mong 20 oy litlit? Ups! Ayaw og lihok. Dayani, si Digong ko. Ako ang imo higalang diwindi. Ha? Ikaw na, Tikong? Hinaya ng tingog nimo. Madunggan ka ng maldita nimong amiga. Ayaw lang pagpasabot. Nganong naaman ka ni Tungtong sa kapaka? Awa diya! Aray! Hala, Miko Tikong! Hoy, kaysa nagisangpit na mo bigong-digong, ha? Ani, magita mo ka din batang laki nga gigalag digong, no? Doon na ani, no? Tabang! Tugan stinon! Mismo ka na murasa! Kat-adre sa kumutubangan ang mahal nga prinsipe! O kinahanglan! Nga way usa ninyo nga mga sinaligan kong sundaw! Nga mubalik sa kong kingharian nga pakyas! Matugos ka na tawga ang dalawang prinsipe din sa kingharian! Hanari! Ayaw subaka ang akong bando! O kung kinsa ka ninyo mga sundaw! Ang mapakyas sa kong isugo! Kung dili madapagbalik, si Prinsipe Digong dili sa akong kingharian! Mahiagom sa akong kasuko! Ug makadawat sa akong silot! Kamatayon! Mulayas ko ining palasyo, ha? Makigsuod ko ni Ani ang bago na kong higala. Basta, walang ako buhaton. Ikapartner ko niya si Miga Ani kun
makikigala na siya nako sa hingpit. O mahimo naming managigala hangtod-hangtod. Magrupo-grupo ta, kapagita sa talahurang prinsipe. Ang mga kanahan nga mga sundalo. Unang hangtod nga, madala to sa tubangan sa balga ang prinsipe. Kimanduan sila sa mahal kong hari nga. Ipadakop ko gibalik sa gingharian. Aron nga bilanggoon ko. Dili! Ihinayon ko na gyud ang pagpalayo dinhi sa hingpit. Og makigsuod ko ni ani. Og ihatag ngadto niya ang bisan sa iyang pangayoon. Aron na mo samot ang among kasuod. Paabot ako higala. Naala ko! Whoops! Ganun nga naman dito sa dakong bundo magpungko siya ni. Asa makasandapita makita? Kinahalan nga makita na ko siya. O gayon, makigsuod ko niyag maayo. Oh, hala, sinayani ka nang naglakaog. Mupadung siya sa bukaw nga lapit. Luwasan ko siya. Ano, hindi, ali! Bungaw ka na lapit ka! Ano? What? Balik na ko diri sa akong himutangan, Dayani. Hangtaw jud ay. Hangtaw jud kayo. Sige gihilak pero wag jud gihilakan. Ani lagi ba? Balik diri. Asa man ka? Ani! Ani ay kay! Kanan lang ako tutunan na hapit ang mawadig tingog nga. Balik na ko diri god. Uwaman tawag away ba? Friends good ta. Asa naman ka? Ani! Hala, kalit pa, may nahagba. Unsa man na? Pasaylo nga gidisturbo ka. Anong sige makagpanawag sa akong amiga? Kinsa ka? O kinsa ng amiga hangi mo gipasabot? Pakita ra good. Dili ko nimo makita. Pero ang akong amiga, si Inday Ani, siya ra ang makakita nako. Unsa? Sa ato pa, tuas inyo rin si Dayane. Ha? Husto, naibaw na ko. Ikaw ang permis ko ta ni Ani nga gusto niyang mahimong pinaskuhan. Ikaw si Santa Claus, no? Unsa? Wa ko kasabutan ang imong gisulti. Santa Claus? Husto, mana ang perming ilitok ni Ani. Nga ganahan siya nga makakita o makagakos ni Santa... Ani! Dali na nga rin! Niya na ang Santa Claus mo gusto ikadua! Niya na si Santa Claus, Ani! Ayaw kong tanduga. Unya pa kumutagay ni mo. Ang kanahan, barog diha. Barog, bangon, uy. Hasta si mong pagkahinanok, sige ka lang gihapog pangayog tagay. Kanahan gid mo, alahubog kang dako. Tagay. Uy, pagmata! Pagmata! Ay, tagay. Salamat kay sa imong pagluwas nako sa bungaw. Mikuti ko nga. Ayaw pagpasalamat na yan eh. Miko, og Mika good ka. Dili ba? Hoy, Ani! Naano man day ka diha? Nagyaw-yaw nga murag usa? Kinsa na katabi ni mo dinha, ha? Gusto ka og laing duhaan gawa sa gingon nimo munika nga Santa Claus, Dayani? Unta, tinuod lang kit ning munyika nga Santa Claus nga akong gikunitan. Nabuang na tingali ko, Ani, no? Munyika nagisigihan ni mong sulti. Uy, di na tinuod nga Santa Claus. Ang bilog Santa Claus. Ayaw! Hala! Ayaw yatak-yatak si Santa Claus! Lit-lit! Ako man ang friend! Takang dako. Nganong imang yatak-yatakan man ni mong Santa Claus ka munyeka.
Ha? Gusto na! Unungin na! Ano? Ang angay ni Santa Claus ng munyika, putlon ang nakalaylay pati sa lawas aron magpungkol. Ayaw! Ulit! Gusto na lagi litlit. Ayaw yung takya-takya ang ako, migo-digong. Why migo-migo-digong? Naglagot ko. Naglagot lang ko. Gusto na litlit. Sakit. Gusto na maluwi ka ba? Gusto na. Salbakuta! Uy, Litlit! Paano kung yutak-yutakan manani mo ng munyika nga Santa Claus? Litlit! Di man na imo! Kang dayani man na! Ambi-nabi! Ambi! Munay angay ang nagbati. Yang munyikan sa Taklaus. Iwason kini siya putol-putol. Aron wa na maduwaan si Ani. Salbakuta! Ayaw ulit! Gusto na! Gusto na! Da! Kanang angay ni munyika ka. Santa Claus bating naong. Ikaw ba no, Litlit? Isamot ka uri ka maldita na! Unya? Unya? Reklamo mo? Ha? Reklamo mo? Ikaw ani? Abi na kong mega ta. Pero nga nung giduaan man ni mo na munyika. Nga di ba na masulti? Di ba na makatuwag ni mo? Ha? Hala! Salbakuta! Ngalong kalit kami kusog ang hangin. Dayon na nga na. Ayaw ko biya imigodigong balik. Ayaw ko basag ni. Ibalik na ko si Santa Claus. Kang ba't sinubuhagin ni mo, Lilitoy? Maldita naman kay ka. Ano ba? Ang puntahan mo yung pati mo ang talintoy. Usabi ako sa ali mo. Salbakuta! Huwag ka lagi makasa. Pero nakayo mo kag sa nga tinuyog yun ni mo. Tinuyo. Unsay tinuyo? Balik kasi mo agi, oy. Nagpalabin sa kanay mo pagarpar na. Undang na mo ng paglalis ninyong duha. Naguol ba ako nga kibiyaan sa ni Migo Digong. Wala ko'y Migo nga parehas ni Migo Digong nga makamaong masabot. Matinabangon pag yun nga pagkaamigo. Kanya? Unsa may gusto na di mo may tabuhan, eh? Biyae ko ninyo. Asagdi ko ninyo dili nga ako ragusa. Inyong gikontrahan si Migo Digong nga buutan kaayo. Panlakaw na mo, biyae ko ninyo. Pawa na mo sa kuha tumbangan. Mapalamas-tamason silang mga kalibutanon! Mahal kong hari, unsay buot ipasabot sa tingog sa trumpeta. Ngan? Anak, ni Prinsipe Digong! Ayaw ka nag-ipadayon. Dili ko musugot nga silutan mo sila. Walang sila mahibaw sa ilang kibuhat. Busa, dili ka ngayang mupamtang dahil og silot sa mga kalibutanon. Kung unsay hukom sa akong pagkahari, dili na masumpo ni bisan kinsa kaninyo, nini akong iharian. Mga kwadya! Maglamang ka mo tanan! Aron inyong masaksihan ang kabangis sa inyong hari nga mupahamtang og silot sa tulo katampalasan. Kalikupan! Lihok ka mo! Ug ipatagamtam sa mga mapalamas-tamason, mga tampalasang linalang nga kalibutanon. Ug ingon man ang pagbugwak sa tubig sa kasapaan. Maoy akong gusto nga pagkapalimaos ang akong bugtong anak na si Prinsipe Digong. Sugdi na ang paglinog sa kayutaan ug ibugwak ang makusog nga pagdagdayday sa tubig sa sapa. Karon dayon! Sige! Bagyo! Kusog pa! Kanang mahurot ng tibok sityo! Bundak! Ang amaw ay. Kusog na uwan! Naburingog na gid ang tornilyo ini akong kadahang bana ay. Kapabuyag ay. Kapatuyag siya gibate. Hoy! Uy, musa pa ka ba sikang sige-singit niya? Magawas na tayo ni atong bay.
Tabang mo! Dili pa taong ko gustong mamatay, oy! Day ane, hain man taong ka. Luwas ang taong mi diri, day. O kunain, magkakarong gibutang sa Ginoo. Pangitain taon, pangitain taon, imo makapyutan or maluwas ka, day ane! Sige ba? Huta silang mga taga-kalibutanon nga tampalasan. Sige! Kusog pa! Bagyo! Linog! Baha! Padayon sa pagpanghagis! Pinaagi sa akong gahong! Utang buot, mahal kong hari. Huwag ta nga silang gustong mapatay sa mga linalang nga kalibutanon. Maluoy kanila. Tong sila! Naluoy ba sila kang Prinsipe Digong? Naluoy ba sila sa atong anak, ha? Layla-ila! Dako kong buhi akong amahang hari. Prinsipe Digong, buhi ka! Buhi ka! Buhi. Anak ko, salamat nga buhi ka. Salamat sa langdong anito. Salamat nga buhi pa ang among prinsipe. Anak ko, pagaksa ko kanimo. Amahan kong hari. Muhangyo ko nimo sa makausap pa. Puno nga ang katalagman para sa mga kalibutanon. Ang ilang Pasko, wala pa mahuman. Nagsaulog pa sila og Pasko. Panahon usab kini nga makauban ako ang akong suod nga higalan nga si Day Ani. Pasaylo ako, mahal kong Prinsipe. Pero dili ko na ikaw tugutan nga magigduwa na ng gingon ni mong miga ani. Og sa akong bando, dili ko na usab ikaw tugutan nga magapakita kanila. Dili, ama! Maluoy ka! Ayaw pakyasa ang gihangyo ko. Huno nga na kinigi mo gibuhat sa mga taga-kalibutan. Palihog lang, amahang hari! Prinsipe Digong! Ihatag kining kay gayunan aron magmalipayon ng atong anak. Maluoy ka, mahal kong hari. Salamat sa imo kayo ug pagtugot, mahal kong ama. Nagipadayon mo sila, akong mga higala nga kalibutanon. Kung unsay atong gikasabutan, kinahanglan nga matuman, Prinsipe Digong. Wala ko malimot yana, mahal kong amahang hari. Pinanggang mahal nga prinsipe. Kain naman silang mga bag-omong mga higala. Nagpaabot rin sila sa konsinyas, mahal kong inahang Reyna. Mao ba? Oo. Ako silang isuri sa tibok king harian. Wala kong gusto nga mosamot ang ilang kalipay sa ilang pagsaulog sa Pasko dito sa ilang kalibutan. Wa bay mo traidor yan ang bago mong higala, Prinsipe Digong. Akong ipasalig nimo, ama. Kaninyo ni Inang Reyna og sa tanan nimong ginsakupan dinhi sa kingarian. Kasaligan lang ako mga higala. Ilabi na si Miga Ani. Nan! Unsa ba'y ginugaya ninyo? Tagbawan ninyo dinhi sa kingharian ang kalipay nga wa nila mataggamtam sa ilang kalibutan. Mahal nga mga sundalo. Padayon na ang mga halangdon kong mga higala. Aron nga makatagamtam na sila sa kalipay o pagsaulog sa ilang Pasko. Osbon ko, mahal kong amang hari. Dakang salamat. Day ani, tinod ba gyud din nasaksihan na turun? Wa ka ta nila gilamat? Pulos mo ka doon na, oy, lilit. Maudit ka. Lit-lit, sigilag doon na. Pasalamat ko ka. Di pa saylo pa ka ni Day di Ani. Nangutan na naman sa ikot tulindoy, uy. Og thank you, Day. Ani ha, og sorry pag-usab sa akong dabuhat sa imong munyeka. Kalimtan nato likit, uy. Ang importante, napasaylo na sad ka sa akong mikot-ikom. Og niya, kitata nila sa ilang kaliputan. Tinuod ba gyud ni? Salba ko ta. Tuo na lang, God. Ni anagod ta. Pero,
Kay bulungan no, nasud kita din eh. Ug makasusuri-suri pagyud ta silang hawan o gilabihan kada ko nga ginghalian. Uy, Dani. Ngano ka? Nganong gool man kay kagitsura diha? Wa ka malipay? Sa ato pa, fake ra di pagsuri-suri nato din o damguran eh. Salva kuta. Bitaw na yan eh. Ngano din ka? Ha? Ngano man, mailamang kayo nga di ka malipayon. Pasko pa ko ron. Pasko ron, unta sa tong kalibutan, di ba? Pero niyata din ni sa gingarian sa imong migo-digong. Igi-imbitar ka. Naguulang ko sa katalakmang nidangat nilang nanay katay. Ha? Pugson ko man nga malipay ko. Pero ang kamatayon sa akong nanay ug tatay tungod ni atong katalakman nga dakong baha. Naanot man sila ug wa na mapalki ang ilang mga patay lawas. Kikakuol kay nako ang naitabo nila. Ay. Hoy, migo digong. Ibalik na lang sa among kalibutan, be. Wa man malipay si ani din hiyoy nga Pasko man unta. Di ba talindoy? Salva kuta. Mao gyud. Dayani, ayo pakyasa si Migo Digong. Nag-uol man sa mi ba sa nitabo sa imong mga ginikanan. Pero unsa may mahimo ta, nitabo naman. Ang ato na lang unta na magmalinaw na sila kung hain man sila karon. Tulindoy. Maganta tagpaskuhan ng awit na yan eh. Tulindoy. Salva kuta. Ikaw lang oy, yabag man ko. Si Migani, gusto ko nga makadungog sa tingog. Waman din ni sa among kalibutan. Ako na mo kanta, Digong. Lit-lit, siya si Miko Prinsipe Tikong. Aw, mau ba? Prinsipe Migo Digong lang. Pwede? Pwede kayo. Dayani, dawatan niyo. Akong pinaskuhan nimo. Hala, munyika? Ang munyika nga si Santa Claus. Oh. Hala! Ikaw ni? Ikaw ni, di ba, Miko Tikong? Ikaw og si Santa Claus, usara di ay Miko? Ha? Ikaw si Santa Claus, Miko Tikong? Indota na din oy. Salva kuta. Hey! Migani, kalimti na ang gibati ni mong kagol. Sa pagkakayon, hangay kang malipay. Pasaylo ako, Miko Tikong. Pero dili daling kalimtan ang nahitabo sa kong nanay ug tatay. Wa na sila og nakinusara na lang ko. Na sila si Litlit. Na si Tulindoy. O gani, ni asap ko. Andam nga muhulip sa tanan ni mong kagool. Bisan, unsa imo pa ngayon, akong ihatag. Aron ka lang magpalipayon. Miko Tikong. Miko Tikong. Nawa, Ang munyika. Ha? Naimong si Santa Claus. Ho. Sige, ipagawas ang tanan nimong kagulanan. Pinaagi sa pagkakusna ko isip si Santa Claus. Nagdugay mo nang gipangandoy nga ikauban. Ho. Og magpabilin ko sa imong hunahuna. Og hinumdumi nga doon na kay Migong Digong nga muhupay sa imong kasub-anan. Ho. Salamat nga nahigala ta kami ko Digong. Salamat. O kang Santa Claus nga imong pinaskuhan. Og salamat sa pagdawat o pagpadayon ninyo namo ning inyong kalibutan. Salamat sa paghatag na kong kusog, Migo Digong, o pagpaningkamot nga malipay ko pinaagi sa imong regalo. Malipayong Pasko, Migo Digong. Kidawat ko ang Pasko sa inyong kalibutan.
Mika ani. Di pa matak ko nimo. Unsa day ang tinuod nga Pasko sa matag. Lina lang. Ayaw na kuha agi ka na ko kining munyeka ni Santa Claus Bikudigong ha. Aron doon ako'y magakos, doon ako'y mahagkan. Muhupay sa kong kaguol. Og tinuod, siya ang imong handumanan. Siya ang magpainumdum na ko sa kanunay nga mahigala kong sama ni mo, Bikudigong. Di na kamawa na ko. Kauban na ka na ko, permi, Bikudigong. Miko Prinsipe Digong. Kaya ni! Tulindoy! Salbakuta! Salamat nga, Miss Smile, na taon ka. Wow! Malipayo na yun taon ng akong amiga. Uyala, ang mudipan sa Santa Claus na balik. Ang binabi. Ayaw, Mika ani. Ayaw yatag dilitlit ang munika. Litlit? Ayaw palamas-tamasi ang munika kay dili ka na unya pasayloon pinagi sa among gahom sa mga duwende. Magmahay kagyod kay masilutan ka man sa akong amahang hari. Dili ka na unya makabalik sa inyong kalibutan og mabilanggo ka dinis kingharian sa mga duwende. Oh, grabe sa di mo, Bikudigong, oy. Di na mahitabo, oy. Nakarealize lamang ko sa nahimo na kong sayop kung nagsorry na gali ko ni Dayane. Salbakuta! Mao ginang ayaw nang gid mangilabot di litlit. Okay lang, Tulindoy, oy. Salamat sa tinyo, ha. Nga giupanan ko ninyo dinhi. Of course! Friends forever, bayata! Salbakuta! Bisan og maldita ka. Oh, sige na. Ato na tayo sa among talad kananan. May kiandaming espesyal nga mga pagkaon para ninyo akong higalang mga kalibutanon. Yay! Merry Christmas and Happy New Year! Bata mga kasama, natapos kung aso ninyo ni Simanao na nga naguluhan. Ang Pasko ni Tatay, ni Migo Digong, din nilang sa mga aso ni Kuya Gulyat, kinitanan sinuwat ni Ate Marites, ay Ate Matet, Marion Kabudlan, og ni Juju Boron. O niya sa ato ang directress si Ate Marites Barbal Morris Spinner, Kuya Jewel Bensi, ang manager sa Umandak Water Refilling Station. Unya, ang atuang soundman, wailay ng pinakabangis nga ni Kubra na sa YouTube o tag 20,000, 50,000, pero kang Manoy Randy, 100,000 o 80,000 ang Kubra ning Manoy Randy sa iya, ha. Napundom ko niya ang mga bata. Dako na gini kang Manoy Randy susun. Huwat-huwata na niyo nga, Kubra Manoy Randy, ha. At ang atangi na niyo din yung mga bata, mga sama. Dili sa YouTube, mukubra po ni siya sa GSK, gabayan sa kayo, ha. Oo na diya, mga bata. O niya, ang atong audio editor, si Kuya Ariel Mangkaw, ang sa pangalan ni tag-iya og manager sa Iking Binding and Rope Installation ni Sir Ariel Mangkaw. Thank you kayo tanan sa mga customer sa Iking Binding and Rope Installation. Okay? Unya, Merry Christmas kanatong tanan. Bye-bye! Ang putang nga bata ni Lola